dahil sa inyo ang Police gito ang protektor sa drug den nga gi-raid sa NBI. Hepe sa rehiyon, mimando sa investigasyon. Gimando ang paghatag og prioridad sa pagsulbad sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival. Kapakya sa paghatag og amutan ug pagtambong sa mga kalihukan, dili makapugong sa graduation sa usa ka estudyante. Usa ka komisyon tukuron aron panalipdan ang mga gibugal-bugalan. Available na sa publiko ang satellite phone sa Smart Communications. Mayo nga pong Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Chu. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Pulis ang gidudahan nga protektor sa operasyon sa drug den sa Dakbayan sa Talisay. Giapil na karon sa NBI ang pag-imbestiga sa kalambigitan sa pulis sa drug den nga ilang gi-raid kagahapon. Ryan Sorote, sugin nini. Investigated. So, kasama yan sa investigator. So, tingnan natin, ha? Ano? Gisusig karon sa National Bureau of Investigation nga pulis ang protektor sa drug den nga inang gi-raid kagahapon sa Barrio Tabunok, Talisay. Duha na kahigayon nga napakyas ang NBI sa pag-raid sa drug den. Sa napakyas nga mga raid, nakig-coordinate sila sa mga pulis sa Talisay. Kagahapon, nagmalumpuson sila sa raid sa drug den, manwa nila pahibaw ang pulis. Ang natatandaan ko, dalawang by-bust operation tayo na nakulo off. Apan bisan way koordinasyon ang NBI kagahapon, mibutho ra gihapon kining mga pulis. Gumikan kay di kini ilang operasyon, wa nagapil-apil ang mga pulis sa gihimong operasyon sa NBI. Gulagway sa NBI nga idlas kayang ilang nadakpan nga sila Jason Narido og Nilo Arendan. 7 ka tawo ang nasikop sa raid kagahapon. Apil ni ini ang nagpabayad og 5 pesos sa iyang payag sa matag tawo nga mogamit sa gidali nga drogas. Nagtuo ang NBI nga dunay mga lookout ang mga nag-operate sa drug den. Ayon sa kanyang report, ay matagal na, pero tayo naman ay isang buwan na nag... Gipasusil sabday ni Police Regional Director Danilo Constantino ang kalambigitan sa pulis sa operasyon sa drug den. Matod ni Constantino, gikondiner nila ang paglambigit sa kapulisan sa bisan unsang matang sa iligal nga mga binuhatan. Dili sila magduha-duha sa pagsilot sa nalambigit nga pulis. We don't condone illegal activities of our people, much more protecting illegal activities. Now, that's really the case that I said, we'll check on that. We will start the investigation, I mean the intelligence division to check on that. Ryan Sorote, News 5. Napiksan sa bala ang usa ka batanon diyang gipabutan sa usa ka gwardiya kaganinang buntag. Matod pa sa gwardiya, nabugos og sulod sa bar ang iyang gibatayan ang pundok sa mga batanon. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gidadingi sa Cebu City Medical Center ang usa ka 17 anyos nga batan-on human naigo ang mga batii sa splinter sa bala. Usa ka gwardya sa usa ka bar dinhi sa Danha Coselem Dakbayan sa Sugbo ang nagpabuto siyang armas kaganihang buntag. Nataymingan nga miagi si SCO4 Renante Cabasag kinsa maoy mitawag og ambulansya ug misita sa gwardya. Ikaw usa ba na sa napusilan, sir? Pusil sa gwardya. Ikaw ha? Asa ang gwardya? Sa to dito na dito. Ako na giadto. Kuyo gatong silbi sa naigo nga na injury atong kwan ba? Kuyo gatong nasamdan. Ikaw asa man ni sa kana, sir? Susud ko sa giko ko. Asa man ni tudlom na itong kwan.
katuyang kuyog. Sa kanang gwardiya, sir, mo na, kudong, ano may mong pusil no? Mitahan siyang kaugalingon si Glenn Colanag, 24 anyos nga sakop sa CQB Security Agency. Matud niya, napugos siya sa pagpabuto siyang armas kay namugos sa pagsud sa iyang gibantayang bar ang grupo sa mga batanon nga adunay daang kutsilyo. Dugang niini, sa saog niya gipunting dihang iyang gipabuto ang armas ug di sa mga batanon. Mo atin silang sul sa barba niya. Akong gibadlong. Nasuko man. Napay kuan ganang na sila kutsilyo bagida. Mo atin magilagsuod gyud akong gibutan sa ubos para di sila makasuod ba. Apan matud sa 14 anyos nga kapuyo sa batanong naahol, wa kuno sila'y daang kutsilyo ug ang gwardya maoy nag-una-una sa pagpangaway nila. Ni pagsugat sa uyab kay mo tuya magilabay ng sigarilyo. Nga nagsiga dayon ako gitaggang. Ako gipalaka ko uyab ang likay na lang uton. Nilakaw ko uyab. Nibalik kay yan po kawal niya makauban sa papahawaon. Mamalin. Mutog nagdama siya bunal ako na sigpalakaw balik. Balik sa ko uyab ang yang gida 38 naman. Kasamtangan karong arestado sa Cebu City Police Office ang gwardya ug gipaabot pa kung mupasaka ba girog kaso ang grupo sa mga batanon. Andrea Patenia, News 5. Usa ka driver sa delivery truck gipusil dito sa Minglanilla. Jinky Barrio, Sugid Limi. Dinhi atubangan sa kapilya sa Birhen sa Fatima sa eskina Sangi, Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla, giingong gipusil patay ang usa ka trabahante sa Bright Star Industries pasado alas 9 kaganiha. Ang biktima nga si Rodolfo Franco, 11 ka tuig na nga nagtrabaho, isip company driver. Siya nagpahangin sa ligid siyang gimaneho, dihang gipusil sa nag-inusara nga mamumuno. Action ng sakay siya ba? Kaya gipusil ko ng bitso, pag magpusil, itagan niya, pero paubo ng bitso. Sa morgue sa Minglanilla District Hospital nangabot ang mga kaubanan ni Franco, lakip na ang ilang manager nga nakurat sa kalit nga hitabo. Ay, buutan mo niya, wa mo kita nga na mga kanang mga kalalis. Wala man sad. So, dugay naman sad ni nga, buutan sa daasa ni nakuyasan, wa ginireklamo. Gipangita na karon sa Minglanilla Police Station ang suspect nga nagtago-tago. Jinky Bargil, News 5. Gibutang ubo sa Task Force OSIG ang kaso sa pag-ambush ni Attorney Noel Archival. Ang Task Force bawang gitahasan sa Philippine National Police sa pagtutok sa investigasyon sa mga high-profile nga cases. Andrea Patenia, Sugid Limi. Gimando sa PNP Chief ang paghatag og priority sa pagsulbad sa kaso nga pag-ambush ni Attorney Noel Archival. Kini gipahibaw ni Police Chief Superintendent Augusto Marquez, ex-official member sa Directorate for Investigation and Detective Management Office sa Campo Crame. Mato ni Marquez, gipakanaog sa PNP Chief ang maong mando dihang iyang nasayran ang pag-ambush sa abogado. Ang Task Force USIG, gitahasan ni General Purisima sa pag-monitor sa investigasyon nga gipahigayon karon sa Special Investigation Task Group Archival. Ang Task Force USIG sa Philippine National Police gitukod pa sa panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo kansang tahas mao ang pag-imbestigar sa mga kaso nga naglambigit sa mga prominenteng individual dinhi sa nasod sama sa mga tigbalita, mga sakop sa mga militanteng pundok, mga huwes ug mga abogado. Apan mato ni Chief Superintendent Marquez, why deadline nga gitakda si General Purisima sa pagsulbad sa kaso aron di masayop ang resulta niini. So let's say makakuha sila slugs or empty shells, which I believe do na, no? This will be brought to Camp Crame, and then we'll make a rundown on say matches, because we have a database of millions and millions of data about firearms. Midugang si Marquez nga gawa sa monitoring, daghan silang matabang sa investigasyon sa task group, hilabi na sa forensic examination sa mga ebidensya. The Chief PNP, being a former XO also of the IDM, do not give deadlines. But of course, he wants it done immediately, as soon as possible. Kasi kung tagaan mo 48 hours to solve it, so ang tendency, mangita na kung ang tao nga i-report, although dili involved.
Samtang gipahibaw sa hepe sa kapulisan sa rehiyon Danilo Constantino nga gihangup nila ang lakang sa National Bureau of Investigation sa paghimog kaugalingong investigasyon sa kaso ni Archival. Andam silang makigalayon sa NBI, pinaagi sa impormasyon ug ebidensya nga ilang nahipos. If they'll be filing a case against the perpetrators, then we'll be even providing them all the information, the pieces of evidence that we gathered at the crime scene, and maybe in the same manner, if we're about to file the case or cases, then I'm sure NBI will also provide us information or piece of evidence that they have. Sa laing bahin gipanidaan karon sa Regional Intelligence Division ng usa ka robbery group sa Negros Oriental. Ang maong pundok gikataho nga adunay koneksyon sa Ozamis robbery group sa Mindanao ug nalambigit sa gun for hire. There are connections in Mindanao, the Ozamis group. There are connections in Ozamis group. For quite a couple of days, they've been cited in Negros and parts of Cebu. Pero their target ang trabaho talaga nila sa mga robbery. Hinuon ng Cebu Provincial Police way impormasyon kung adunay kalambigitan ang maong grupo sa kamatayon sa pag-ambush ni Archival. Andrea Patenyan, News 5. Nagpasalamat ang banay ng Archival sa pag-abag sa National Bureau of Investigation sa pag-imbestigar sa pag-ambush sa ilang igsoon. Ilang gilauman nga ang pag-apil sa NBI makapadali sa investigasyon. Karong hapon, gibalhin ang haya ni Attorney Noel Archival ngadto sa ilang panimay. Karong Sabado unta ang lubong apan mihangyo ang mga silingan nga lugwayan ang pagbilar sa iyang haya. Ipahibaw niya sa pamilya kung kanus ang lubong. Mas daghan mas maayo para at least kanan na ang lapad ang gathering sa information. Kay kung atong sigurong tanawon, it's more than a week gikan sa pagkamatay, gikan sa pag-ambush nila ni Attorney Archival ug sa iyang duha ka kauban.